Kahapong adlaw atong giisgutan ang bahin sa Ebanghelyo nga kung akong tagaan og title, mas gusto nako nga tawagon nga ang The Tale of Two Measurement of Love. Ang sugilanon sa duha ka sukaranan sa gugma. Ang gugma sa atong Ginoo ug ang matang sa gugma ni Pedro. Karong adlaw nga maura man gyud ang continuation kay mao naman ni ang katapusang bahin sa katapusan nga chapter sa Ebanghelyo ni San Juan. Buot na ako ni nga tawagon nga ang sugilanon sa sangputanan sa gugma. The consequences of love. Kagahapong adlaw, nadunggan nato sa katapusang bahin sa Ebanghelyo ang sangputanan sa gugma ni Pedro kung kini mamahimo ng bug-os nga gugma nga pinagi sa sambingay panagna ni Jesus ang matang sa kamatayon nga agian ni Pedro. Og karon makita nato usab ang lain pang sangputanan sa gugma. The other consequence of love. Ining tungura si Pedro nangutana kung ingon niya nga unsa may dangatan anang tawhana. So mura ba og matod pa sa mga ubang nga commentaries kining bahina sa kinabuhi ni Pedro, ni San Pedro, ingon niya gibati gyapon siguro si Pedro aning tungura og ingon tag a kind of insecurity. Ay gini mo buhatog imagination wa mga commentaries, no? Doon na day gamay nga kanang insecurity si Pedro niining tungura tungod kay siya na ang gihimo nga kining pangulo sa simbahan. Kay gagahapong adlaw ato na inumduman nga human siya pangutan-an ni Jesus kanunay nga giingon ni Jesus kaniya atimana ang akong karnero. Pakana ang akong nating baka, nating karnero. Nahimong baka man to. So then, giingon gihatag kang Pedro ang tahas sa pag-atiman sa maong panon nga mao ang simbahan. Apan lagi tungod kay doon namang gyoy ingon tag tawhanon paghihapon nga kabahin. Una si Pedro siguro nangutana siya na kini siya sa may dangatan ana niya. Makaingon tag I think ang mga commentaries gibase nila sa tubag ni Jesus. Ang tubag ni Jesus, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo, sunod lamang kanako. Siguro nakasense. For sure, ang Ginoo nga nasayod sa atong kasing-kasing, nakita niya nga diha sa kasing-kasing ni Pedro, gibati siya og some form of insecurity. Kay kinirabang maong tinunan suod kaayo kang Jesus. Mao nga ang tubag lamang ni sa atong Ginoo, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Ug kining maong mga pulong mga igsuon, usa man gyud ni siya ka misteryoso nga mga pulong nga nasayop lang ang mga Kristiyanos kaniadto sa sabot niini, pag-interpret niini sa maong kahulugan, na matud pa nila, if they interpret it literally, kaya dili gyud mamatay ang tinunan nga higugma ni Jesus hangtod sa iyahang pagbalik. Pero mura man pod og tinuod pod ang iyahang mga pulong. Kay nasayod man ta nga ang matang sa kining sangputanan sa gugma nga gibarugan ni Juan
Kay kaning gitawag natog the beloved disciple, mao man gyud ni si Saint John, na siya pod mismo ang nagsulat sa maong ebanghelyo. Sayod man ta nga namatay siya at old age, no? So old nga matud pa kanang di na gyud siya ka lakaw, una pa siya namatay, kanang maglisod na gyud kayo siya physically. Una gituhuan nga si Juan dili gyud mamatay hangtod nga mobalik ang Ginoo. You can imagine kung tinuod yun na literally, so he must be at this time 2025 years old. Di na pod kayo na sa pagklase ka na nga kinabuhi, no? Di na gyud ta katuo ala. Pero gisulti ni Jesus tungod lang kay nakita niya nga si Pedro sa iyahang pagpangutana sa maong pangutana ngadto kang Jesus bahin sa unsay dangatan sa maong tinun-an nga iyahang gimahal. Wala man gyud, it was not out of siguro fraternal concern. Kundi buot lang gyud siya nga masayod out of curiosity. Gusto lang siya masayod kay magmarites lang siya, ana lang. And nothing more. Yan ana lang. And then ang atong Ginoo, knowing what is inside, what's in the heart of Peter, isulti niya kini mga pulunga nga mao ang maggiya sa kinabuhi ni Pedro. Nga matod pa niya, sunod lamang kanako. Follow me. And that is all. Mausab na ang sangputanan sa gugma. Kay nasayod ta nga mga siguro matud pa sa kasaysayan, some 30 years after ning maong panghitabo, mihalad yun si San Pedro sa iyahang kinabuhi didto sa Roma. Isip martir, isip pagbarug sa iyahang pagtuo sa atong Ginoo. So that's it. The consequence of love. And what about John? Balik ta kang Juan. What is the consequence of love for John? Nakabantay ta, nga bisan og si San Juan, ang maoy nagsulat sa Ebanghelyo, musulti siya sa mga pangalan sa uban na klaro, Pedro, si Jesus, but never gyud siya mo refer sa iyang kaugalingon nga Juan. Not as Juan, not as John. Kundili, kanunay niya gidefine, hinganlan niya iyang kaugalingon sa maong description, the apostle that Jesus loved. Ang tinun-an nga pinangga ni Jesus. O na gyud na ang iyahang pangalan. Kung sa kuan pa ni kanang mga writers, mga fine writers, no? Uso man na kaniadto ang kanang gitawag nga mga pen names, no? Pen names. Kalimot kong mga example ng mga pen names. Basta mga pangalan nga kung sa diin nagtago ang tinuod yun nga pangalan sa nagsulat. And this is how Saint John always identifies himself, the disciple whom Jesus loved. Nga klaro gyud kaayo nga sa iyahang kinabuhi, ang iyahang identity, ang iyahang meaning, ang purpose sa iyahang kinabuhi, mao ang pagbarog sa kamatuoran na siya pinangga sa Ginoo. Siya gimahal sa Ginoo. Ug mao na ang consequence, mao na ang sangputanan sa gugma sa atong Ginoo kaniya. Kay ngon bitaw no dugay kay siya namatay. You know, it took another 70 years. Una niya nahuman ang tulo ka letters. Yan ang gisulat ang Ebanghelyo ni San Juan, no? I'm sorry. It took 70 years. Una nahuman ang mga sulat, ang Ebanghelyo o ang tulo ka sulat ni San Juan.
Matod palagi istorya, ngano yun anak man kadugayon. Why did it take so long for John to write such a profound gospel and letter about Jesus? Ang tubag mao nga kay deep man gyud siya kaayo, no? Profound man gyud siya kaayo. Mao nga kini manggod iya gyud nga gipamalandungan nga kini mi tuhop na gyud ang maong gugma sa Ginoo kaniya. Sobra katuhop na gyud diha sa iyahang tibuok kinabuhi, diha sa iyang kalawasan. If you want to describe it, siguro na sa kuan pa murag gimarinate gyud bitaw nga kanang ning suksok na gyud sa iyahang mga ugat ang maong gugma sa Ginoo. So that it took that long, pero nakita nato sa atong mga pagbasa nato sa iyang mga sulat, sa iyang ebanghelyo, nga grabe gyud ang maong gugma nga nabati niya nga iyang nadawat gikan sa Ginoo. And that is the life of Saint John. The consequence of God's love on him really made him express kung kinsa siya. The disciple whom Jesus loved. O mga igsuon, karon kay Bispiras man, tayo nga sa atong pagpangandam ni ini, let us also take kanang assessment, no? Murabag review ato ang baliklantaw ta sa ato ang kanang usa ka butang nga mahinungdanon kaayo nga gitan-aw nga mahinungdanon kayo sa kinabuhi ni San Juan. The amount of God's love on each one of us. Kita pinangga gyud pud ta sa Ginoo. Mao gyud nay klaro. Wa gyud nay duda. Not an inch of doubt should allow us to entertain sa maong hunahuna nga ano man ni oy pagibiyaan naman ko sa Ginoo. Ano? Hindi na tinuod. That's a total lie. Because John himself could testify by his work that the consequence of love is that you will only be wrapped in love. No? Takson yug ka sa gugma. And ang Espiritu sa Ginoo na anaa ka nato, madadawat nato sa gugma, sa bunyag, ug sa atong kumpirma, mao ang Espiritu sa gugma. Let us enliven itong himuong buhi pag-usab kanang maong gugma kasama sa kinabuhi ni San Juan. Lastly, laing pang sangputanan sa gugma. Sa unang pagbasa, nadungog nato ang kasinatian ni San Pablo didto na sa Roma. Finally. Kaya ingon yun tanong, look at the consequence of love, ha? Ikan sa gamay nga pundok sa Jerusalem, ang maayong balita karon asa na? Naa na gyud sa Roma. Finally. Katawa ko aning maong bahina bitaw sa istorya nga giingon ako kagahapon nga grabe gyud kaayo ka creative ni Saint Paul, no? Even to the point of taking advantage of a free ticket and passage to enter Rome. Ayod biya tatong una nga dunay bahin sa kasaysayan nga gipapahawa, gipapauli sa emperador ang mga Hudyo sa Roma, outside Rome. Take them out of Rome. So it was not easy to enter Rome. Apan alagi siya kaso, quote unquote, no? Naa siya kaso kuno. And we see yesterday and the other day reading kung giunsa niya pagmanipulate, no? So that magamit lang niya nga ang sistema aron nga madala niya ang maayong balita ngadto sa Roma. And now, although he was not free to preach, he really took advantage every instances na pwede niya nga isangyaw ang maayong balita. That is the consequence of love. At the end, the consequence of love is, sige ramang gyapon siya nga gigapos, iyagapon gibarugan ang maong pagtuo, isip martir. Sa mga igsuon,
Iawahag kita karon sa pagpuyo ug himuong buhi. Pagugma sa Dios kanato. Amen.